So, hi everyone. So, ari na po mig seaside. So, amo mga kauban guys, to na day sa sulod. Kami na bilin duha. So, pasulod na mis entrance. So, na namin sa sulod seaside guys. So, mo na ang part 3 guys sa katong vlog nako. Ay, birthday din na deleted. Happy birthday sa akong kauban nga si Jake Lagat guys. Mga bago na kong mga kagrupo guys. Ay, tos Patagan. Patagan. Asa ba? Grabe, may zoom ba? So, namili din si akong classmate guys. So, tolong sa WhatsApp pre. Graduating siya guys karon kuan January. Sip nagsusulod na nila ha. Patagan may hero diri ay. Kani oh. Oh, nani oh. Sabda. Kana ba mo na ako sabot? Kani nindot oh. Kana ako sabot ko kan bodot. Kani oh. Kani sipte book kay mo barato man 30 ra man so dili mo ani. Kani ba? Color ang Pilipinas ko masuod pa kagabi suod yung mapilang record book suod na mapilang Oh, sa mga egg wow pre. Asa ba to? Ito na deh. Gipalit niya. Gipalit niya tanan? Nanara ba? Baiklah guys. Patagan. Kali mari siya guys si Patagan graduating. Thank you. Bis MT. Bis MT kagaya niya. Ay si kailan naman ni Turalde. Villanueva. Kato bangko na mong recruit ay. Sino? Ayo. Mapriso ka. Ala, patay. Oh, na siya doon, sapatos na siya. Kasugot ha? Pre, Patagan. Usay number mo pre. Number. Otro, darah dah yo. Otro pre. Ate usah na. Yeah.
na sa plan, video ko niya. Boss, kay ba ka na boss skating? Man. Practice pa. Practice pa? Dili tas tong vlog kay. Ayun, hay na ko yung vlog. Voice over lang na kay. May kompetensya ka pre. Ayun to, di na touch mo. Tara, tara. Ada. Ay, video. Wala. Nanti ano likod sa video. Balay, liko. Ay, Pauli. Ay, tabon ni. Pre. Wash out dira ba? Ha? Wash out. Wash out. Asa pa? Ha? Di, number 3. Number 3. Number 1. Sabi yata yan ito. Konti. Sunod ko rin. Spot. Ikaw ba, ikaw doon? Vlog ako.